Maayong hapon mga igsoon. Udto pa oy. Aw, udto pa di ay. Last Okay, time. sige maayong udto. Nami diri mga igsoon, kung asawa. Gusto lang mi mo share ba. Nami i-share ninyo kanang tungod namo kanang ako gini siyang pasultion atong na ako gi-upload before nga kuan about to namon duha pero ako ra sige yaw ba. So karon ako sa siyang pasultion. So kung unsa joy Mamugos gid siya. kung unsa joy nahitabo na mo bitaw nganong kami bitaw unsay beginning ba aning tanan nganong kami may nagkadayon nganong kami gid sa sag-usa og unsa sad mi pagtagpo sa Ginoo bitaw nga layo man kay siya nasa sa Jinsan and then ako sa Bohol. So mao ni among story mga igsoon. So unsa ni mga igsoon ako tigsulti. Oh, nag-chat ka. Ha? Ikaw na nag-chat. Uturan lubat. Di okay pa na. Ha? Ikaw na nag-chat. Nag-chat ba day Oh, ko? na yung kag-hi. Ingon po kog hello. Nakalimot na ko mga igsoon, nakalimot na ko kung kisay una nag-chat na mo but Ikaw ang nag-chat. sige ako nag-chat. Kalimot po ko kung ako kay baw kisay una ning friend request na mo sa Facebook. Ikaw jud. Or ako ba or okay ba siguro ako pero nakalimot ko kay kato man gud siya nga time kanang wala joy mga Malaysia bitaw walay mga feeling anong siguro kung ako may nakig-friend ato nga time ingon siya ako man kuno gusto lang ko nga naay friend nga Christian bitaw walay mga Malaysia nga kani ako ning uyabon ako ning ana so mao to say mong kuan na mga time nga mag-chat me mo reply og tag sa kabuan nga na bitaw wa mi magtuo nga maabot mi sa punto nga ngani Chat for 1 year. 1 year nga sige chat. Pero ang interval lagi once a month. Ana unya. Kuan good ka nang wala lang. As friends. Unya. Siya tawgon ako pastor, unya tawgon ko niya sis. So nga na lagi ka nang way kuan ba wa mi mag-expect mga igsoon nga moabot mi ani nga kami day ang tawag o gitadhana sa Ginoo bitaw nga nami anak na tug so mo nagkita mi ani pilmiro mga igsoon sama sa akong gi-share ninyo sa previous video nako dito gid sa Hong Kong and then akong i-share ang kung ano akong balikon pag-share tong nahitabo gid na mo una pilmiro nga nagkita mi niya dito sa train station. Train station. Train station gisugat ko ning sugat ka na mo. Gisugat na mo. Okay. Katong nag-invite na ko atong time mga igsoon taga JL sad siya usa siya sa leader sa JL. Ako asawa day usa sad ni siya sa leader sa cluster leader. So group leader. Okay. Cell group leader usa ni siya niya. Katong pong nag-invite na ko sa Hong Kong parehas sad niya leader. So atong time gusto siya ang katong nag-invite na ko gusto siya nga mag-meet me niya ba sa akong asawa niya wala pagod so first time nga nag-meet me mga igsoon dito sa train station I remember ang yang gisulob is red okay red Color no? Mauna dito lab red kay Red. gugma ko no matod pa nila Gugma dai ng red. siguro so unya pilmiro na akong kita niya mga igsoon gisugsog na miya to pero wala pa ko kita niya pero kay baon ako sa yang edad atong tayma kay diri pa ko sa Bohol na yung mga manay giingon sa katong friend ako dito ba nga ang edad niya is pila edad mo to pag Bata pa ko ato 23. 32 42 pila edad mo to lab 42. 42 and then ako ato nasa 32 pod and then labaw siya og 10 years so sa kuan pa lang daan sa nagchat-chat me pero walay Malaysia nakadungog ko sa iyang edad wala na gyud mga desire ba way tinguha way ingon nga ako ning kunon way plano ba way motibo mga igsoon nga ako ni siyang uyabon ako mga saon wala ra so pilmiro na ko nakitaan siya sa train station sa Hong Kong nag-red man siya pagkakita nako ngana ko nga uy gwapa siya but maguwang pa man siya nako anak nako no so walay mga Kanya niyo pugkog. Ay. Kuan man kanang pangituan. Bati ko no kay kog naong pag pilmirong kita niya nako. Okay ra pud ko. Sunod unsa pa imong Ano? Uro to nya kanang Way Malaysia, wala Malaysia. ko siya sa iyahang puy-anan sa Hong Kong nga balay sa akong amiga. Gipahiluna na ko siya kay pastor man siya nya we believe nga kung pastor ang imong tagdo na ay blessing ang gikan sa Ginoo
So gihatag namo ang iyang panginhanglan, ang iyang food and shelter, nagtinabangay mi. And then muna to, dito nagsugod ang tanan nga friends. Nya walay gibati nga kanang more than friends, pero na ang gugma as kanang mag-igsuunay sa Ginoo. So muna to among day 1, and then ang day 2, unsa to? Nanuroy ta? Wala pa to. Wala pa? Nagpahuway pa ka Actually, sa naajoy ka nang makigsuroy na ko mga igsuon. Ano ba? Unya, mao na to nya. Wa ko mag-expect nga siya day pod akang naay time ba nga kanang kami bitaw pod mang manuroy. Ana ba niya? Dito sa kuan, daghan naay mga nagsigingon mga taga JL ra pod ba nga. Kani lagi gisungug-sungugon mi, but wala ra gyud. Wala ko mutagad bitaw kay para nako na ako dito sa Hong Kong gitagan ko opportunity ni Lord nga makabiyahe sa Hong Kong to share the word of God. Siguro i-explore ang Hong Kong kung sa kanindot, but wala sa akong manahuna nga madto ko kay basin makita ko dito God's will nako. But siguro nganin siya mga igsoon na lang ko i-share ninyo labi na kanang mga batan-on diha na minaw. Siguro nakitaan sa Ginoo nga right time na siguro nga iya kong tagaan og partner kay abi yung maigsoon mao jud ni siya kung nasud sa akong hunahuna ba. Sa mga previous nako nga mga gipanghigugma sa una nga igor ako nasakitan, unya nakaingon ko nga dili na lang siro ko magminyo. Lord, gusto ko nga kung bisan asa ko nimo dalhon, asa ko nimo ilid to share your word, asa nga dapit sige jud ko adtog dapit mga isunso nga nako nga kanang dili na ko magminyo. Ako lang gusto ko sunod kung gusto ipabuhat nimo na ako sunod ko wali ko bisan asa. So wala na ni abot sa kong nahuna nga magminyo ko. And then, wa ko mag-expect nga ato nga time nga gitagaan kog chance ni opportunity to travel nga motor sa Hong Kong mga igsoonada dito sad siya magkita mi ani niya. So mao to. Pilmiro day 1 wala tanan na iya pa jud kong gihilot murag wa niya then day 2, day 3, day 4 unsa na to? Ana niya. Kano sa ta nagkita sunod? Dili dito no. Wala kay numdum Nag-absent o nag-leave man ka? Niingon to mong isa ka amiga nga panuroy ra gud mong duha kay na ako'y nakitaan nga murag chemistry daw na ba na daw tuto nakita na siya heart sa mga ulo nya dili mo tuo kay kanang we both nga wala may gibati sa usag-usa nya kanang igsuon ra gyud igsuon kang Kristo nya gihagingnan lagi mi nga panuroy ka nang duha lang gyud mo. So amo ang gituman tong gisulti sa among amiga nga manuroy na ato mi sa Hong Kong Peak kanang peak taas gyud na siya kung naa na ka sa ibabaw makita na ni tibok Hong Kong. So kira sa kami dito sa kami train pa ato sa bukid sa ibabaw sa kanang taas gyud anya nagkuyog ta dito sa plaza suri-suroy murag wala lang igsoon ra jud igsoon anya ano to? Whole day mi dito nya pag uli balik mi dito sa iyang gipuy-an ako siyang ihatod og pauli. Nya mo to sa bus kanang mo na tulab ang last katong sa bus. Sa bus. Mo na to sa bus nga nipitik na mo na ba to? Dili pa tulab. Napad dito yung mga opportunity mga igsoon nga kana bitawng murag ako sa una akong i-share niya siya pod I don't know kung unsa yang gibati. As the days goes by mga igsoon ako yung nabantayan ba nga puro mauna ni siguro pero nag-doubt pa jud ko ako mosalig sa pinitik sa akong kasing-kasing or nay murag something murag maob ni Lord ikaw ba ni kay murag bitaw og siguro natagam na ko sa mga nangagi nga nagtuo kag mauna pero dili pa di ay. And then according to the word of God in Jeremiah 79 heart is the most deceitful part sa atong organ sa atong lawas. So naingon na balang kasulatan nga deceitful siya kayo. So kanang bakakon ang kasing-kasing na to traidor mangingilad. So wako magpada sa akong gibati. So akong gihimo mga igsoon akong gi-rebuke Jesus name. Akong gipawa ba kay unsa ra ni basin kaulag ra ni ana ba. So sige kog sukol nya sige ra ko worship dito sige kanta-kanta dito sa akong gistayhan nga room dito mga igsoon. So mao to nya siya wako kibaw kung unsa pa diyang gibati atong tayuma. Murag naa daw po kuno nya katong sa merkado lang. Anya tugan tinuod ha. Tinuod man jud ni. Sige. Anya ako pod kanang
siguro dahil gibati pero dili pud ko ganahan sa akong gibati kay katupod siya nga time after 3 years nga wala ko'y karelasyon. Nya happy na ko to be single. Nya na ko'y plano nga mo for good. Nya mag-enjoy lang akong life nga kanang ako ra kay kanang naa naman ko'y kapuy-an, nya mag-put up kog business when I kanang mag for good na jud ko. Anya nang review pud ko nga kanang murag gani naglibog pud ko nga unsa man gyud ni kanang murag dili kanang Sa man gyud ni maot man na kay naong Ginoo di na ko type type. ako Lord dili man ko kanang basta dili siya akong gusto kanang gusto gani nga gitaw gani nga imuhang Skitoy. type or kanang imuhang kanang gusto nga tao dili siya. Yeah. So tungod kay mura kog naglibog unya akong hunahuna o dili na wala na ko'y peace of mind. So sometimes nagtrabaho ko unya pag kuman ato nag-adto kog kanang kinaaman mi nagpuyo sa 24th floor. So ang among basurahan sa ilawom sa ubos sa building unya akong gibitbit ang basurahan kay dito ilabay sa ubos sa building kay pag adto kog kanang market unya unsa ba nga ang tungod kay murag naglibog ko nga gikontra na ako akong feeling murag nanto feelings kay murag ako man gikontra akong kanang gibati anya unsa ba nga ang basura nga akong ikanaog dito sa ubos sa building ilabay na ako sa basurahan nadala man ako sa market nagkabuang siya mga igsoon nagkabuang siya sa iyang gibati. So kanang akong mind kay wala na dito sa akong gitrabaho kundi nagsige kay Tungod ani oh. Tungod aning tawhana nga kanang sa unang panahon dili na ko siya type pero pugos na ako galingon kay naa naman mi anak ko type na siya. Gara-gara dai joke na niya mga igsoon. So mao to siya mga igsoon. So inyong nadungog nga mismo kami kanang ni-resist mi sa among feeling bitaw kay wala jud na no feeling at all way level jud bitaw nga kuan ana. So as in friend lang igsuon sa pagtuo pareha Ginoo ana bitaw. So mao to nga mao na to nga time nga na-decide mi nga among iswayan nga manuroy mi nga kami ran duha. So mao na to katong gi-share ganina man tumi sa pic habog kayo na may picture dito ni Jackie Chan. Manuroy ming duha kanang amag yung kanang mura gani i-find out or kanang kung kami bagyod gani nga kung naabag jud kay gibati nga kanang mo magyud na imong gibati. So duha lang gyud mi wala mi gipauban. Duha lang gyud mi ang purpose namo ato is to know ourselves kung naabag gyud mi gibati sa usa. So nahuman ang adlaw human og panuroy nya na nami sa bus. Ako mismo ako ang gi-test akong kaugalingon kanang kung unsa ba gyud naa ba jud kanang gusto ba gyud ako ning tawhana or dili pero so gituyo gyud ako mga igsoon ako gyud ning gituyo yan naman ang gisulti kapila kanang kawawan ko niya ba ana nya mismo ako naghimo og kanang gitaw gani nga unang lakang kay kanang gusto lang gyud ako i-test akong kaugaling kung naa ba jud ko gibati niya kung tinuod ba gyud akong gibati niya. So akong gihimo mga igsoon akong gisandig akong ulo sa iyang abaga so mo na to sandig na ako uy. Mao na akong sumpay mga igsoon. Katong dito ni sa bus mga igsoon, nagsige mig istorya dito mi. Actually mga igsoon, basta every time nga mosakay mig bus dito sa Hong Kong, adto mi sa ikaduha nga andana kay lahi man ang series dito kani para sa to series. Kay kuan duha ka andana ba so naay second floor so adto mi permi sa second floor. So ato nga tayo mga igsoon hapit na mi naabot sa gisak-an ako dito. Kay dili man mi pareha og kuan naman sa iyahapon nga kuan. So dito mi sa hapit na minaabot mga igsoon na tingako kay mingkalit ni siya sandig na ko I remember diri man siya sa may left side na ko ming sandig siya ba niya. Nakainomdom pa day ka sa left side. Nakainomdom ko nya nakuyawan ko patay kasako ni lagad ko sa Ginoo sugan ako ba pero abi niyo mga igsoon waon ko kasukol ko tentasyon ni Ginoo na ba patay Lord tabangi ko so wow ko sukol ako na pagsandig niya na kung ana siya ang akong akong left hand mga igsoon ning abtik man kay ming automatic man ning gakos niya. Mao na to nagsugod mga igsoon nga. Dito nag-start nga murag nangana among heart daw na ana ba. Nag-ana na among heart so mao na mga igsoon nga. Mao to nagsugod so kami wala jud mi pareha ng uban bitaw ning agi nga manguyab ana dugay pila ka buwan so ato nga time na feel na mo nga mura bitaw og secured so na feel na mo mga igsoon nga kaming duha para gyud sa usag-usa. So pero ayaw pud mo panundog ha namo kay mausad ni among love story nga giunsa pag direct ni Lord no so medyo unique siya.
Medyo for me unique siya kay nganuman kinahanglan pa jud ay usay nakaingon makaingon daw ko sa Ginoo Lord kinahanglan pa jud ay nga mulabang pa kog dagat mo adto pa ko sa kapanganuran aron lang makit-an ang imong giandam na ako nga prinsesa murag ngana bitaw but abi ni igsoon yes tungog sugod ato mao na to nawag ko din sa Bohol na mga asawa ko kaon kayo no so unya to make the long story short dapat time nga nag-struggle mi kay murag kanang ang among purpose mga igsoon nagpakasal mi dayon kay gusto mi nga makaanak bitaw sad dayon kay ang iyang edad atong time is 42 and then siguro daghan mga istorya nga dinaa siya mga anak daw kay stress siya 23 years in abroad akong wife 10 years in Singapore and 13 years in Hong Kong so stress siya ba but mao to nga nagdali-dali mi kay basin nilang makausami ba kay kasagaran nga nag-work daw dito or nga na bitaw kadugudugayon ka in abroad is dili jud kuno kakaanak niya mabaog daw kuno ana ba so mao to and then pag human og pakasal mga igsoon murag nakulbaan mi gamay kay wa na buntis siya patay sa man ni so mao to nga na murag medyo siya na disappoint and then kay mao gud among kuan and then mao to mga igsoon balik siya sa Hong Kong nga mura og nasa pain ba sa gamay siyang heart kay murag wala pa bitaw siya nabuntis and then dito gihagad ko niya nga magfasting mi love magfasting ta nya ako ra ginganan Ginoo mga igsoon ako ginganan nga Lord di ko magfasting although akong wife nagfasting siya may tun kay gusto siya magpray gid siya ba ang ina nang nga Lord kung giunsa ko nimo pagbag-o kung giunsa ko nimo pagpagawas sa makadaot nga bisyo giunsa ko nimo pagpagawas sa Shabu for 16 years kaya sa nimo ni buhaton namo nga imo ming tagaan og anak and then nga na ko Lord di ko gusto nga mawawan mi nga para nako murag uwaw bitaw nga kami imong giparis then di mi tagaan nimong anak mao ginana sa kunana kay sa Old Testament akong nahinumduman ako nabasahan diha sa Old Testament nga sa Bible mga igsoon nga ang sa ilang nga panahon sa una ang mga way anak tinunglo so mauna nga wala ko mingon nga tanan nga way anak tinunglo but sa ato ba so murag lain bitaw alagad ko nimo Lord so mao to and then mao to akong pagtuo faith nako ba yes siya nagfasting and then niabot ang ikaduhang higayon mga igsoon nga gitagana po kog chance sa Ginoo nga mobalik sa Hong Kong akong wife na joy nagpaadto nako ato nga time nga na marriage contract na so dito day mga igsoon dito sa Hong Kong dito siya nabuntis pag ikaduhan ako nga adto mao na nga ang among anak ang among angga Itski stands for Hans Caleb Hans is gracious and then Caleb is faithful so God is gracious and faithful for us so mao na nga Hans Caleb siya Itski so mo na mga igsoon nga grabe ang gihimo sa Ginoo namo ako mag-expect nga may nga to nga nagtumig dili na mi kanang nagtumig managop na lang mi kay naay mga istorya nga managop pero wala jud kay mas dako among pagtuo mga igsoon sa pulong sa Ginoo kaysa opinion sa ubang tao so mao na among story mga igsoon medyo para nako medyo colorful siya og naay pagka unique siguro kay nga na ba wa mi mag-expect and then hanggang karon ning resign siya unya ako siya nakita nga na kuha na bitaw siya mga igsoon naka-adjust na siya ako siyang gingnan nga sa mga mabalik ka mauban ka nako so nag-decide siya nga mag full time mauban ako mga igsoon bisan din ingon siya nako akong nabantayan nga bisan dili na siya makadawat og 30,000 or more than 30,000 per month malipay gyapon siya kay kontento siya sa Ginoo and then kontento siya na ami iyang pamilya nga malipayon mi nga ning serve sa Ginoo ako pa padayon. And then akong pagdasig ninyo maigsoon sa naminaw da nga gusto mo magbinyo, kaminyoon, mga batanon nga single, ingani lang. Siguro familiar mo sa verse nga Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Akong pagdasig lang yung maigsoon, unaha lang jud kanunay ang Ginoo. Ayaw pamati sa tibok sa imong kasing-kasing. Ayaw pamati sa pinitik sa imong kasing-kasing. Sometimes mailad ka na. It leads to distraction. So, akong pagdasig ni mo igsoon, unaha si Lord, i-priority. Siya ray bahala, mangitag pamaagi, kung unsa ka. Ako mag-expect ani niya mga igsoon, di ba lab? Ako mag-expect nga ni. Di ba? Ning adto ra ko, pero giliday ko sa Ginoo. Nga naman, siya man akong giuna, si Lord akong gihimong top priority, si Lord akong gihimong number 1 sa akong kasing-kasing. So ato nga time nakit-an sa Ginoo, grabe ni akong anak, oy grabe kay ba. So mao to nga siya mismo naghatod nako didto mga igsoon, gitagbo mi nga wa damha mga igsoon. Ingana ka maayo ang Ginoo as long as we obey His word nga siya tong unahon, siya tong first priority, top priority sa tong kinabuhi. Kung unsay ipabuhat sa Ginoo nimo, kung unsay gibati nimo ipabuhat sa Ginoo, buhata, sunod lang ng sunod mga igsoon. And then at the right time nga gitakda sa Ginoo, anha nimo makita ang partner, ang imong forever. Amen. Ang imong forever, di ba? So mo na mga igsoon nga nindot kay ning atong naon si Lord. Sin ako mag-expect nga maminyo pa kay
sa previous nako nga mga karelasyon mga igsoon nanay mga duha tulo nga minyunon jud mi nanay mga papers but then mura bitag ni intervene si Lord nga dili na mao anak na ako'y perfect nga babae nga ihatag nimo nga fit jud sa karakter nimo. Although mga igsoon honestly mga yun, yes gwapa ni siya. And then pero dili siya type nako nga ingana nga klase nga pagkagwapa kay akong mga type morena chinita. Okay? So pero akong nabantayan nga dili man siya chinita mga igsoon pero naa siya perfect character nga fit sa karakter nako. Once si Lord mo hatag mga igsoon, sibo gina sa gikinahanglan nimo. Amen. So mao na nga maghuwat ta. Paghuwat sa Ginoo naha si Lord and then while waiting serve the Lord. Daiga siya, just worship the Lord just obey him with all your heart and then at the right time kung moabot na mga igsoon ihatag sa Ginoo ang partner nimo. Amen. So mao ra ni among story. Ano pa daw siya? Napay ko isulti sa kanang mga kabatan-unan diha kanang mga babae no para nako. Ayaw magpili og gwapo. Ang importante. Yeah. Ang importante gwapo sa atubangan sa Ginoo. Sa man ang gwapo kung di man na maprinda. Og kanang naong re gwapo Yeah. unya pag-abot sa batasan kanang mag-antos lang ka kay palainom, palahubog pareho naman no, palainom, nya kusog mo sigarilyo, kusog mo bisyo. Chicks boy. Oo. Likado. Sakit ka na sa kasing-kasing nga kana ganing ang imong mabana puhon. Kay kanang manguyab gani mo, dili ingon nga manguyab lang mo para makig-break, dili. Manguyab mo para ang inyong goal. Is kanang mahimo ninyo nimo siyang kanang kauban sa kinabuhi or kapika sa kinabuhi. Ayaw mo panguyab tungod kay para lang ganing giingon nga para lang na ako'y uyab na ako'y kapangambog dili ana kay basig diha mo madisgrasya sa inyong ingon nga manguyab lang para na kay pangambog na kay Okay. manguyab gani mo mga babae nga batan-on diha ang inyo hagid ng goal is kana inyo ang mapari sa kinabuhi mo binay the best kanya kanang mag-ampo gid mo nga kanang God's will dili ang imong will kundi ang will sa Ginoo kay kung will sa Ginoo ang iparis ang imong paris ang inyong panginabuhi maabot ang panahon nga kanang ana mo na magpamilya na mo na may gagmay nga murag kanang away-away pero ang ending gid ana is happy family gid mo kay kanang atong nadunggan mga happy family no happily ever after is kanang naaraman sa mga story no pero ang among kinabuhi makaingon ko ang Ginoo gyud ni ang nagplano ang Ginoo ang kanang nang Ginoo nag-set up nag-direct nindot kay mga igsoon ang love story unique colorful ang amo ang beginning is wala may feelings sa usag-usab pero ang Ginoo na ang nagbutang og feelings sa among kasing-kasing kay ang Ginoo ang gusto mo man ang gusto sa Ginoo kay para sa ako kung balikan ako ang life dili na man ko wala na koy plano magminyo kay happy na ko sama sa akong lingon kaniya na single ko kay I know nga settle na ko nasa tanan mga igsoon nasa financially nasa balay na tanan nasa sariling balay na financial stable na ko kung kanang panahon na nga di na ko mo trabaho pero gibungkag tanan to sa Ginoo akong plano kay naa ay siya mas maayo nga plano sa kinabuhi nga tagaan ay ko niya family on my own so ang akong mga plano the best para sa ako before kay basta the best pero kayon ko wala man ko yung ato nga mga plano nga settle ko financially karon na agyod pero ang kalipay gani nga giingon tungod kay kontento ka happy ka sa imong life bisag wala mo kay mga dagkong kwarta diha but a happy person a contented person is a happy person so I'm content kung sa na ako happy ko sa gihatag sa Ginoo just be content mo lang gyud ang sekreto sa kanang kalipay sa usa ka tawo maging kontento ta kung unsa na ata o ang resulta ana kay malipayon ta nga pagkatao ora man ni amen kanya pasalamat ko sa Ginoo sa tanan-tanan nga iyang gibuhat i-break niya tanan akong plano iyang plano na tumat sa kinabuhi I pray nga ang ending sa among life we continue to serve the Lord nga partner yun may kauban sa HK po siya na sa iyang generation I pray nga siya ginamang pastor sa iyang generation amen salamat din sa Ginoo mao na yang kuan puno so mao na mo story mga igsoon so isip pagdasig sa tunamo ninyo nga na just
wait for the right time, una si Lord, una si Lord, una si Lord ang ibuhat sa Ginoo. And then yes, maayo ning ang pursuit sa atong pangandoy, but una hapon ang pangandoy ni Lord ayaw iset aside. Basta una si Lord lang gyud tanan. And then si Lord mo tag-iya sa atong bright future. Si Lord ang maghatag ng right direction. Kay bisag unsa ta ka bright, bisag unsa ta ka kwartahan pa, unsa man diha mga igsoon nga paminaw mo stable na kasi mo kinabuhi kung way direction sa Ginoo. Distraction jud ang at the end of that. So mao na nga unaha lang jud si Lord niya. Siya ray para sa mga kaminyoon diha, para sa mga mga nag-uyab, tanan mga gusto nga mosudo ng relasyon, seek ye first lang jud. Unaha siya kanunay once again siya ray mogiya nimo sa perfect nga tao nga yang giandam para nimo. Amen. So mao ra niya mong pagdasig. We love you. To God be the glory. God bless us all.